Adlaw nga Sabado karon mga kaigsuunan, petsa 5 sa bulan sa Marso tuig 2022. Ang pagbasa kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Lucas kapitulo 5 bersikulo 27 ngadto sa 32. Humani ini, milakaw si Jesus ug iyang nakita si Levi, usa ka maniningil sa buhis nga naglingkod sa iyang opisina. Miingon si Jesus kaniya, "Sunod ka nako." Ug mitindog si Levi, gibiyaan niya ang tanan ug misunod kaniya. Unya si Levi naghimog dakong kumbira sa iyang balay alang kang Jesus, ug didto'y daghang maniningil sa buhis ug ubang mga tao nga nakigsalo kanila. Ang pipila ka mga Pariseo ug mga magtutudlo sa balaod nagpagulbol matod sa mga tinun-an ni Jesus. Nangutana sila, "Nganong nakig-uban man kamo sa pagkaon ug pag-inom sa mga maniningil sa buhis ug sa mga makasasala?" Si Jesus bitubag, "Ang mga tao nga walay sakit wala magkinahanglag doktor, kung dili ang mga masakiton lamang. Wala ako muanhi aron sa pagtawag sa mga batarong, kundili sa mga makasasala aron maghinulsol sila." Mga igsuon ng Ebanghelyo sa Ginoo, daygon ikaw o Kristo.